Pipila ka madapit sa Basak, Lapu-Lapu City gibahaan nunod sa pitra ka adlaw nga pag-uwan, mihubas na. Gipadadaan og declugger truck sa lokal nga kamhanan. Apan ubay-ubay pagyud nga madapit sa dakbayan sa Lapu-Lapu ana kasinati gihapon og pagbaha. Siloan meron din na adunay live report. Mike. Yes, Lan, kini ang resulta sa gihimong pagpanglimpyo sa mga personnel sa City Engineer's Office, partikular na diha sa drainage line sa Barangay Basak. Apan lagi tungod sa kalapad sa problema sa pagbaha, ubay-ubay gihapon nga mga dapit sa Lapu-Lapu City ang padayong gibahaan hangtod karon. Kuni adtong milabayng Biyernes, daw nahimong swimming pool ang hitsura ni ining usa ka dakong supermarket sa Barangay Basak. Nunot sa kataas sa tubig baha, kaganiha, bisan sa padayong pag-uwan, sukad sa nakalabayng weekend, mihubas na ang tubig. Mihubas na usab ang napundong tubig sa may Washington Street. Apan halapad nga bahin sa Basak ang padayon gihapong gibahaan. Hinungdan nga nagdeploy na ang lokal nga kagamhanan ug sakyanan sa DRRMO aron motanyag og libreng sakay sa mga mulupyo sa dapit aron di na sila kinahanglan pang musungasong sa baha. Hinuon matod sa usa sa mga residente sa dapit, mihubas na gamay ang tubig karong adlaw, itandi niya atong Biyernes ug Sabado. Maay man noon kay na ubas-ubas na gamay. Kay ugwa pala pa higupi murag abot na siguro rin tubig. Gipasabot ni City Engineer Perla Amar nga ang mga lupa nga dapit sa dakbayan ang sagad bahaan kun adunay pagbunok sa uwan. Hinuon sukad niadtong Sabado, nagpadayon ang mga personnel sa City Engineer's Office sa pagpanglimpyo sa drainage line sa dapit o gidad-an na usab nila og mga declugger truck. Ang mga tao makasabot lang tapod ba sa sitwasyon nga because of the continuous rain gyud mao jud na hitabo wa may siguro gipasaylo jud karong mga panahon na kaning kuan. So kami nagpadayon mi og limpyo didto. Giangkon sa City Engineer nga nanginahanglan gayud og major rehab ang mga drainage line sa dakbayan. Apan nang hinaot si Amar nga unta dili ihanok ang tanang pagbasol ngadto sa lokal nga kagamhanan kay ang matag usa may responsibilidad man. Subay niini gidasig karon sa City Engineer's Office ang publiko nga muhimo usab sa ilahang responsibilidad pinaagi sa dili pagpataka sa paglabay sa basura. Kini inyo nakita karon dinhing nagpasad nga mga basura, mga inanod kini sa tubig baha. Sa wala pa mihubas ang tubig nga matud pa nakaabot hangtod dinhing dapita. Sige magnilimpyuhay sa mga basura sa atong drainage line. Nakita jud na mo na tuwa didto yung mga plastic bottles, mga klase-klase sa basura. Nangayo usab og dispensa ang City Engineer nga dili niini maato ang pagtubag sa tanan nga nagpatabang usab nga mapadadaan og declugger truck ang ilang dapit. Lan giawhag usab sa City Engineer ang taga DPWH nga muabag sa pagsulbad sa suliran sa pagbaha sa dakbayan, partikular na diha sa may circumferential road nga gi-maintain sa taga DPWH. Lan? Daghang salamat, Luan May Rondina.